DXDC Radyoman Report. Lisod matod pa makasulod og trabaho sa Pilipinas tungod sa taas nga standards o kwalifikasyon sa mga kumpanya o trabahoan kay gituoha nga bisan na kay abilidad ug kaalam, mas pilion gihapon kadtong mga nakahuman. Sa pakighinabi sa DXDC-RMN Davao sa dabuhan niyang si Generica Calabio, iyang gibutyag nga nag-ugat gihapon sa kawadon sa pamilya kung nganong maglisod ang tawo sa pagpangita og trabaho. Iyang gipasabot nga kung ana sa kapobrehon adunay pipila nga dili gyud makahuman sa pag-eskwela hinungdan nga malisdan kini pag mag-apply na tungod mas pilion gihapon katong mga ni-graduar sa kolehiyo. Ang mga komento subay sa gipagulang dato sa Philippine Statistics Authority kon PSA nga niabot sa 2.26 million ang ihap sa mga Pilipinong walay trabaho nitong buwan na sa Setyembre 2023 diin mas taas kini kung itandi sa 2.21 million unemployed Filipino ni adtong Agosto. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman ID Paridot, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.